Pata ko na pala. Oh. Ma-order na ng pata, 280. 280. Tira, 2-4. Haluyon. Sarong kilo. Dali na. Sarong kilo sana. Ano man an, si Buton. Sarong kilo. Ano an? Ay. Haluyan si Pati. Papulupres ko lamang digdi sa Sula Bariw. Pade. Pade. Ay. Sus, tinuro ka digdi sa kuya din ba dita? Ito kami nang nabre. O sige sa Pade, tali pa sa nga ako dyan sa Balyong Harog. Nag-order kaya ako pa ni Kiureg. Ano lamang? Nagbuno ako. May available pa duman Pade. Taad mo ya mo, barato sana Pade. Mga ano pa? May available pa duman pa ding katoy. Yan sa mga kamag-anakan ko. Ano naman sana? May pata, may payo. Available pa duman Pade. Barato sana natawag sa imo. Kurang sa kilaw. 180 Pade. 180? 180. Ano, luto na? Sukatoy, dae, nilaw. Aw. Oh, sukatoy. Mura. Dahil naman ako pa di makayda pong ka magkipag-order lang. Luto na naman Pade. Kaninot nagbuno ka, nag-order ako sa imo pata. Ayo, yung Ang mananggal. pinadala mo sa kuya, payaw. Ano man ang? Nag-order naman ako kikatoy. Ang pinadala mo, puro kukod. Ba't makakanaan? Paano ba kaya Pade? Nagduwa-duwa ka man. Pwede na nga sa pambayan, magduwa-duwa. Eh, nagduwa-duwa ka man. Dapat kung ano ang order man kaya pala, iyon sunodun mo. Ma-order ka na eh. Pata ko na pala. Oo. Ma-order na ng pata, 280. 280. Tira, 2-4. Haluyon. Sarong kilo. Dali na. Sarong kilo sana. Ano man an, si Buton. Sarong kilo. Ano an? Ang sarong pata, nagkantidad dito 2 kilos. Dali. Nagwapa kong dumanon. Naan, sarong kilo man sana nga ni. Oh, sarong kilong pata? Oo. Oh, sige. Sigurado na? Gura ano sa kilo? 150? 180. Makata mahalaw. So bago 150 sabi mo, yan pa din sa buwas sa imo. Nadangog ko na ganmalawon. 150, so kilo sabi mo. Ako 180. 180. Sukatoy ko na nga na sukatoy. Sukatoy 150. Oo. So bago sabi mo, 80 so kilo kang katoy. Yan ang problema. Ano, para sa makuha imo. ka na eh. So presyo nga ng pigsusoy-soy ko, 80 ang kilo sabi mo kang katoy kasubagaw. Ata ba ko mahal 150 to? Ano? Sulaman. Oh, sulaman 380. Oh, kasubago 180 sabi mo. Nagbarato magkasulit ganyan. Ano man ang si... Hindi pa bakal ko sa imong buhay. 180 ho. Mabuno pa ako kanda eh. Ano nan dapat nga ni, mari ang pagpresyo. Sayang kang oras, ano, makuha da eh. Pa-deliveran mo kiwamport na karne. Bangot ko naman sa ginisang ano, ampalaya. Kaya naman pa di available. 1 pot harayo usulin na kawang ka. Katay man pala na 1.8. Bahala ka sa buhay mo. Pata na duwang gurot. Ay, dai. Kulo na order puro mga gramo. Naling mo na bagang tao niyo. Nagpapa-order. Ighanap ko per kilo. Na nagpapa-order niyo. Abo niya. Ma-order? Pakipresyo. Ano-ano ang pigaan mo? Ngili nga natin sige pa ng murog-murog. May pa rin ako nagdigdi sa imo. Mabakal ako sardinas.